ang manilipayon. Daghang salamat, Mr. Charlie Ormeso o kang Maika Hepiga. Ang sunod na musayaw o kuratsa, usa kini ka barangay kagawad, walay lain kundi si Honorable Jonathan E. Heras Sr. Ang kapares,
Mga kaigsuunan, sayaw sa tanan. Salamat, Reverend Father John Macabet Jr. ug nga usab sa iyang pares na si Mrs. Bingbing Caparo. At this point,